Good morning! God is good! Hello world! Hello bukid! Welcome back to my channel mga kabukid! And welcome in your eyes! Dinhi na puntang dapita karon. Yan na punta dinhi sa daruhan karon na assign. Maglakaw-lakaw sa kukadyot. Ay, gihangos ko. Nakuyawan ko kay murag naihalas dito. Nakalukso. Intaw ninyong maninay. Luoy kaayo. Karon kay maayo naman ang timpo. Nag-init naman. Ni ana punta dinhi karon sa daruhan. Nagunong lang ni kadyot dinhi sa dalan. Kay nagpalipog pa na akong kauban din ha sa tinahan. Kay darkon dito sa mga tao sa daruhan. Naghunong na pun mi dinhi ilang may store. Okay, nagpalit og soft drinks akong kauban. Hello, Ping Ping and Bibit! Hello! Shout out alang sa taga cruising. Nibalik na pud og kabibo ang kadalanan. Sa una walay galakaw-lakaw. Karon nanggawas na ang mga batan-on. Muragikan ni sila sa school. Tora sila, naglakaw-lakaw na. Nihunong mi dinhi ilang Ping Ping og ni Bibit. Kinagpalit lang ni og soft drink. Niabot na mi dinhi kay maghatod mi og snacks sa mga tao sa Dauro. Para mong mga snack. Nara. Kani ay ay mga kabukid, niabot na mi dinhi sa daruhan kay maghatod mi og snacks sa mga tao. Ang ganap namo dinhi sa daruhan karon nga mga trabaho namo. Karon po ito mga snack na dayon na sila. Sige na mo loy kay anong kamo dako. Mag-moving na po sila. Maganap din sa That's all for today. Thank you for watching. God is good all the time.